everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Unsa pa gito mong malita? Nganong nabalag ka man kaayo kang ngamawa ni? Importante kay nako ang sud inilando. Ngano? Unsa may suot ini, ha? Sugilanon sa akong kinabuhi. Nganong sugilanon man sa imong kinabuhi ang maong malita, Helena? Wa, May gilimot ka na ko, unsa? May gitago ka? Helena, naibahaw ka na sa tanan bahin ako. May mo bang sultihan sab ko nimo bahin sa tanan bahin nimo? may mga tinaguan na kinalang taguan ng una, Lando. Ha? Sorry. Pero dili pa na ako mahimong iladlan ang tanan bahin sa akong kinabuhi. Lando, please. Sabta lang una ko. Sa pagkakaroon, tabangi ko nga makuha pagbalik ang maleta. Sige, pero sa imo huna, kinsa man ka ha ang makabaton og interes sa mong malita? O sige, tanaan mo sa hunos. Ang akong relo. Oh. Niarang akong relo sa hunos. Buti pa sabot nga, usara ang tumong sa maong kawatan. Ang akong pink nga maleta lang iyang gikuha. Mao ka na. Ang pink lang nga malita nga atong gikuha sa bahay ni Lolo. Orlando. Ang malita sa imong mama ang iyang gikuha? Nga ang sud ini imong mga picture sa gamay pa ka og lampin? No! Helena, Lando, kinahanglan ato ning mabawi. oh. Helena, asa man ka, ha? Helena! Lala! La! Helena, tagsa man ni bay ang imong gituktok, ha? Inday Helena, La! May nakuha gid ang kawatan. Natabangi ko. Kinahanglan mabawi na ako nga akong maleta. malit ang ikaw at sa tao. Ola! Pink nga maleta. Unsa may sud ni ini? Mga retrato ra. Unsa? Misulti kang murag kang nakamayong sa likod sa lalaki nga misa kasabay. La, please, uban nimi. Atong-ato ng maong lalaki. Pero dili ka mahadlo. La, kinahanglan mabawi na to ang maleta. Tabangin na lang, Milula. Pero nagduda raman ko. Pagduda lamang kadto. Puparehas lamang gayud siya og likod ni Toto. Suwaya na lang nato la. Sige, manawag na lang ko siya kung pag-umangkod nga tanod. Mama? Ma, nga nag-ilis ka? May importante kong lakton, Shil. Muuban ko, Ping. Dili mahimo. Kinahanglang ikaw ang muatiman sa imong amahan samtang wa ko. Kinahal makita na nako ang pink nga malita. Hello? May gabi eh! Hello? Jojo! Hello? Gawas una diha! Mura naman ko itaw. Huwag man yung motor. Kinuo ko. Kinahanglan mabalik na ko kung maleta lang to. Kinahanglan kyud. Helena, ato ning pagkitaon. Paminaw ko, wala siya din eh.
Sa may sulod sa malita day? Ako nga dumanan sa pagkabata. O dili mahimo nga dili ni mabalik na ako kay... Kay unsa, Helena? Kung mo'y imong gusto, hain karon ang malita ni Mama Celeste mo. Ang maleta tuod niya. Ang pingi kini. Tua dito ang daghang ebidensya nga anak ka ni Celestina Magpap. Helena, nganong nagtungog ka man? Nganong nabalaka ka mag-maayo sa malita? Importante na ko nga akong mga pictures. Ang lampin ug ang uban pang gamit na ko sa kong pagkabata lang to. Mga handumanan ang suot sa maong malita. Oh, mga handumanan. Busa kinahanglan makuha ko ni pagbalik gikan sa mga salbahis. Helena, wa dinhi ang gidudahan ni Lola. Gawas pa, duda lang ni. Ato na balikon og tan-aw sa bahay. Basin og nabutang lang to nimo og laing taguanan ang maong malita. Sigurado ko lang do. Sa ilawom sa Katrina ko mabutang ang pink na maleta. Hain ang pink nga malita. Nasa tong ka ba, Julia? Daan pa ko. Sidaan pa ka. Sunsa? Hustog yun ang akong pagduda, Franco. Ako ang unang tag-iya ining maong malita. Usa? Sigurado ko. Tungod kay mao kini ang una kong malita nga mahalon. O kining sticker nga alibangbang ang mamatuod ini. Kaming duha si Celis ang nagpapilit ining duha ka alibangbang sa kilid sa malita. Ako ning malita nga akong gihatag kang Celis. Sa suod pa kaming managigala. Mau ba? Uy, doon na sabi mo'y kinuptanan si Oo, doon na. Huwag makapahibong kaayo. Kung nganong si Helen naman ang nagdain eh. Oh, ano tabay ba, oh? Ablihin ang malita. Ano ito makita kung si soda. Okay. Muna yung soda na. Lampin sa bata. Oh. Sinina sa batang babae. May mga picture sa bata o mga hulagway kini ni Helena ang suot sa balita. Ang pangutana, kung anong miabot kini mo malita sa magkamot ni Lina. Nagkita sila si Celes. Gusto ka? Nagkita sila si Silis. O mao kini ang ipakita ni Silis na kamatuoran nga anak niya si Lina. Ah, kalitsi ba ini kinabuhi ah? Anak yun ni Celes si Helena. Mao na kini ang kamatuoran nga anak siya ni Silis. Mao nga husto gyud ta nga akong gipakawat ang malita. Buti pa sabot nga wa na ikapakita si Lina kay Alejandro nga anak siya nini. Di ba? So ka. Nang mituto ka mo na ng malita, Julia. Sabi mo na, imo na sabdang sunugon sama sa diary. Helena, hayag ng adlaw. Mamaligtas sa kumbay. Gianugnan gyud maayo si Inday Helena sa mga handumanan niya. Dili naman ko niya mapalik ang picture sa gamay ka pang bata. Lola, salamat sa imong pagtawag ni Helena. Aron mahibaw siya nga gisakang iyang bahay. Dili man akong nagpahibaw kaniya. Si Miko man. Miko? Kinsa man na si Miko? Akong apo nga higala ni Helena. Unsa? Sige. Ikaw na sa sulting Helena. Mupauli na ko. Ayaw na, Lola.
Unsa ka na, dong? Hain man ka ng imong apo karon. Si Miko. Ay, wa ko mahibaw. Sa cellphone na may magkakontak kay. Dili man usab siya musulti kung hain siya. Mao ba? Ug suod sila sa Helena? Oo, higala lang sila. Dili gayud suod kay wa pa sila magkita. Ha? Julia, kinahanglan ato lang malispatsar ang malita. Di ba himo nga ibalik ang Helena? Husto ka. Dili mahimong makit-an pagbalik ni Helena kining iyang kamatuuran nga anak siya ni Celes. Mao gyud. Mao nga magpalit ako gas aron ato lang malauban kanang mao malita uban sa sud niya na. Ayaw una. Oh, Julia, kanong di pa man nimo ipasulod kining mong ebidensya ni Helena? Ha, Julia? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.